Hindi raman ako po. Nagpait. Nalingta. Yung tawad ko, tapos ko yung luto, nagkakarina itlogan. Ito rabong apaw. Na. Rabong manan. Rabong nga ang kanayaw. Sagat-sagat iti gala rabungan habang madiping ang kanente ko. Kang kanente bao. Sa dumaki makin ino kanente bao. Tara. Tara galipin tayo. Kita nyo ako na eh. Tapi lang may isang ginali po nagadun na eh. May sapi lang ata. Oo. Tupit ta na eh. Lupay. Mukhang mapno ati kwa banyira basit. So ata lang yung pinabaten na po. Duwa. Tinulungan natin ating kung kutong din. Kutong din. Kasi matan lahat mo ito kasarulan niya. Ate plangkakit nagudwamit tayo. Dapat iduwat to ibaba ay kwa timba. Basit. Dali malpasin. Ay, nalpasin apo. Nakadunay oh. Nung nilola na kariring na lang. Ano kaya? Kariring na. Nagsar-sarmon man eh. Oo, nagadaw apo. May isang planggana. Ate kip piyawit ko di ko ata apo. Piyawit ko di Santiago. Tapos may ayaw na kinyang rabong. Basta Ilocano nahilig tirabong. Datayo nga Ilocano nahilig tirabong. Yung madinga ako ata pa, madinga tinakaw dira ha. Batang damaki ba kayo tinakaw? No. Atot bayog medyo baba. Uri bangat ko ta kwa, ibangat ko ta ti kwa. Kada na po. Mga 10 siguro ang kilo ata na po. Kumay kata, ilambong ko pa lang. Tapos, bako iluto, pispisin pa lang ka. Tatap na madinapait. Ado yung naramid ko di ako akay. Naramid ko nga kayo di okoy. Okoy nga rabo nga po. Madi nga ako, hanggang nga pinispice. Nalambong yung madik pinispice. Oh, nagmait na kaluto na ha. Golden brown na dyan pa. Nagmayat, tapi sa usawan na. Hindi raman ako po. Nagpait. Madi nakan may ang Sabalok pa yun. napait. Adi nga talaga madi sa bali pait na ako. So kailangan niya ko. Talaga pispisin mit lahat. Uri malambong. Yung kailangan may lapispisin. Nilambong mo, tinubinong ko. Madi. Basta lang. Nalingta. Yung tawad ko, tapos ko yung luto, nagkakarina itlogan. Tana po, sa kabanyira. Oh. Nilakaw kumati, nagdo kumati na nilakaw. Pati kaya ko. Basit pa ate ya? Pati kapida lang rin. Ate lambong ko na po tawa. At bunda lang. Iyawit ko itong malit medyo Santiago. Bagla lipin niya, bakit niya. Suwata na po na eh. Nakinado na kayo pinili-steamer ko nga niluton. Ang ilambungan. Ito. Pang 20 minutes. Ang ilambong. Tapno lumamuyot.